Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw Sir Kay ug sa tanang mga tawo nga naminaw ug tigbasahan aning inyuhang channel. Ako day si Jana. Silent reader ko sa inyuhang vlog ug silent listener pud ko sa inyuhang YouTube. Gusto lang na kong i-share sa inyo ang kasinatian nga nasaksihan nako kaniadto. Nagama pud kini nga istorya, mahitungod lang kay nagkaduol na pud ang midterm nga eleksyon. Mabalik yun sa ako nga nahuna ang mga nahitabo kaniadto nga sa wala damha, gipakitaan na daay ko og tawo nga mitaliwan na sa kalibutan. Pag-una, gatuo lang yun ko nga buhi pa ang katong ako ang nakita. Apan ulahin na akong nahibawan nga igo na lang di kini sa iyahang pagparamdam. Dili na lang kaayo na ko idetali ang mga nahitabo Sir Kay tungod og alang sa ako ang seguridad. Ilabi na pud sa mga tawo nga milangsad sa amoa kaniadto. Iapil na lang pud nako hasta ang mga tawo nga namuyo sa amo ang dapit. Kaysa tinuod lang na masin raman pud ko nga mabasahan kini ninyo ang ako ang gipadala. Ug kun mapilian, ikadayeg na kong pag-ayo nga madalit kini sa inyuhang mga suking tigpaminawan. Ug para inyuhang masayran ang tanan, diri na ko sugdan ang akong istorya. Kasagsagan kini sa pagpangampanya Sir Kay, ug naay usa ka buntag dihang nakamata na lang ko. Mga bandang alas 9 na ata to, kay natingala ko nga murag na ay nagkagubot sa amo ang dapit. Paminaw nako na ay nagsinagitay didto sa may unahan. Dihang gilantaw to nako ang mga line-up man daay kadto sa mga kandidato nga milangsad sa amo ang lugar. Sila kadto ang mga magpapili para sa umaabot nga eleksyon. Aning higayuna Sir Kay, transferred ang status sa amo ang tibuok pamilya. Bago pa lang miani nga barangay, kay nakapalit og luna ang ako ang maguwang nga para sa amo ang tibuok pamilya. Bago pala kanamo ang mga kandidato nga milangsad sa dapit. Wala sa gimihanaw kung si kinsa o kunsa na pud ang ilahang mga nabuhat nga nakapailado sa ilaha sa barangay. Nakaingon ko nga eleksyon naman day hapit. Moong nagsugod na ang mga kandidato sa ilahang pagduol. Nangampanya, nagsuroy-suroy kay gustong makahakot og mga tao nga para mubutara sa ilaha. Gatanaw lang yun ko ato sa ilahang pagbalay-balay pangampanya ug ang ubang kandidato pakitang tao lang sa ilahang gipangbuhat. Sagol lang ang reaksyon sa mga taga-amoa. Naay uban, plastik ra kay tinagdan ug mga wala puy paki. Ang uban, hangop pud kaayo ug dagko pa kaayo mga ngisi. Pero adunay mipukaw sa ako ang pananaw, kabahin sa usa ka tawo nga nakuyog sa mga tapok sa mga milangsad. Usa kadto ka lalaki Sir Kay. Tan-aw nako, wala kini siya reaksyon ngadto sa iyahang mga nakauban. Gapaluyo lang gid kini siya uban sa laing mga kandidato ug mulantaw lang kini kung adunay mo istorya o naabaroy mo diskurso sa atubangan. Maski ang pagpalakpak o ang pagkatawa, dili kini siya makabuhat. Nagduda na gyud ko, kay sa ilahang tapok, siya raman ang nasimang o siya nalahi sa ilahang kauban og lihok. Milabay pa ang pila ka mga kandidato sa pagig-istorya og pakighinabi. Ilahang giistoryahan ang kabahin sa ilahang mga tumong hasta pud sa ilahang mga tinguha. Kung ugali makalingkod daw sila sa barangay, buhaton kuno nila ang ilahang mga saad ug ipatuman pud nila ang ilahang mga gilatag nga mga plataporma. Kalit lang, adunay usa ka babayi ang miadto sa may tunga ug tan-aw nako usa sad siya ka kandidato kay nakasuot man kini sa ilahang campaign t-shirt. Ang kadtong lalaki milihok kini sa iyang gibarugan ug nagtan-aw siya sa mao nga babay. Tingala ko nga sa entrada sa istorya sa maong babay, nagsugod kini sa mga nabuhat daw nila kaniadto. Apil na pud ang mga nabuhat sa iyaha kunong kugihan nga bana.
Pansin sad nako sa maong babayi, aduna kini si daladala nga murag usa ka picture frame. Gakus-gakus kadto niya. Ana kini hulagway nga wala pa nako matino nga si kinsang tawhana ang anaa adto. Paminaw pud nako, basin gimik rato sa maong babayi aron lang nga makahakot og boto sa mga tawo. Ika nga, naa kini mga paandar aron makadagit lang og atensyon. Padayo lang yun ko ato nga naminaw sa pagdiskurso sa babay. Ug gatan-aw lang gyapon ko sa kadtong katingalahan nga lalaki nga atong higayuna, anaa kini siya didto sa likod sa nag-istorya nga babay. Miabot sa punto nga nipahibalo ang kadtong kandidato na babay, kabahin pud sa ihang tumong ug kun ngano milangsa daw siya. Didto, mingon siya na ipadayon daw niya ang ilahang nasugdan, lakip na ang mga nabuhat sa ihang mitaliwan na nga bana. Tingala na pud ko, kay mihilak lang kini og kalit og nang limbasog siya, nga kung makadaog man gali daw siya, mahataga na niya hustisya ang pagkamatay kuno sa iyahang bana. Namatay di ang ihang bana tungod lang sa away sa politika. Mipasalig pud kini na mahatagan sa niya hustisya ang mga tiunay nga nagsuporta sa ihang bana, sabay hagulhol ug nagpagawas sa iyahang kasakit nga gibati. Nakaingon ko ato nga kuyaw sad og drama ang mao nga magpapili. Pero naluoy pud biya ko kay lagi kahibalo pud ko sa pamati kung unsay mabatian sa mawad-an. Natingala kog kalit kay ang katong lalaki nga akong nakita kaganiha, mikalit lang kinigduol sa mao nga babayi. Ug gadahom ko na mo istorya ba pud kini siya gaapil. Apan kurat na kong nakita, dihang ang kamot sa maong lalaki, mitagos ra kini sa may abaga sa naghilak nga babay. Napasiga ko sa ako mga mata ug nakapangunot ko sa ako ang agtang og kilay. Wala ko makasabot kung unsa kadto ang ako ang nasaksihan. Paminaw na ko, basin na malikmata lang ko sa ako ang nakita. Bilingi pa ko ato sa palibot. Ug paminaw na ko, murag ako ra gyud ang nakakita sa maong lalaki atong mga orasa. Napatakom na lang ko sa akong baba tungod sa mga musunod nga nasaksihan. Mutuo mong sa dili mga kaistorya, kurat kaayo na kong nakita, dihang ang hulagway nga anaa sa picture frame, susama man di ay sa lalaki nga miduol sa naghilak nga babay sa atubangan. Mas nawindang ko sa sunod nga gibuhat sa lalaki, kay mihapuhap kinigbalik sa abaga og buhok sa mao nga kandidato. Kita ito nako nga mitagos ra ang kamot sa lalaki ug mura lang kini siyang kasihagan nga milapos sa lawas sa mao nga babay. Nabarog ang ako mga balahibo atong tungura ug nakapangutan ako nga kung si kinsa kaha ang maong katingalahan nga lalaki. Dili ba kaha bana kini siya sa maong magpapili ug miuban-uban kini sa ilahang pagpangampanya? Napabuntong hininga ko sa akong gibarugan ug nakabati kog hilakbot. Bibiya dayon ko sa dapit kay wala ko makasabot kung nganong gipakitaan ko og ingon ato. Kahibulungan lang mga kaistorya nga buntag og hayag manuntang dako, pero nganong naingon ato nga mga pakita og paramdam. Miuli gidan ko sa amua kay milain og kalit ang ako ang pamati. Hangtod sa milabay na ang mga kandidato didto duol sa may tugkaran na namo. Wala ko mo gawas atong higayuna kay silang mama og papa ra ang miatubang sa mga kandidato. Ang uban pud sa among mga kaparintihan, sila sad ang miabi-abi sa mga kandidatong miagi ngadto. Nagtan-aw lang gyud ko ato sa may bintana namo ug kita nako nga anaa gihapon ang kadtong lalaki nga nag-uban-uban kaganiha. Gitutukan pa to na kong pag-ayo kay basin na malikmata lang gyud ko sa akong nakita. Apan kalit lang, milingi ka nako ang maong lalaki ug kurat kaayo na kong nakita nga nausab na ang hulagway niini. Adunay makita nga mga buslot og samad nga anaa sa iyahang tibuok naong. Duda nako, agi og samad kadto gikan sa mga bala sa pusil. Kita sad nako nga adunay nakasuksok nga tinggang bala nga anaa mag-ungot sa iyahang may apingan. Nang limbawt og pag-ayo ako mga balahibo,
Dihang pagkakita nako nga naingon ato ang maong lalaki. Samutan pa nga nakita nako ang iyang lagway nga nangitom na kini og sugod ug miaksyon na kini sa pagpanglagom. Dali na kong gisirado ang among bintana ug naminaw lang ko sa radyo aron mabaling ang ako ang atensyon. Nagampo gid ko ato nga dili unta sila moduol didto sa may pultahan namo. Nagkurog na ko ato Sir Kay ug wala ko makasabot sa ako ang nabatian ug sa ako apong nakita. Hangtod daghapon na lang, balisa kaayo ko ug wala ko mahimutang. Nakabantay sa silang mama nga maghinuktok na lang ko usahay. Didto, giistorya nako sa ilaha ang kabahin atong kalag sa lalaki nga miuban-uban kaganiha sa mga nangampanya. Apan giingnan ra ko ni Papa nga basin na malikmata lang daw ko sa akong nakita. Gikatawaan pa ko ato nila kay hilig daw kaayo ko magama-gama og istorya. Apan nawindang si Mama sa akong gisulti, dihang naghisgot ko kabahin atong babayeng kandidato. Ang kandidato nga adunay gidaladala nga usa ka picture frame. Mao kadto ang kandidato nga adunay bana nga gipatay daw pagmiagi. Sila kadto ang gipaliguan og bala samtang nagsakay sa ilahang sakyanan. Kurat nga naminaw silang mama ug papa nga nakita nako ang maong bana kaganiha. Miingon gyudayon si mama, napaampuan lang nako ang kalag sa lalaki kay basin wala pa kini mahiluna ug wala pa makadawat sa iyahang kamatayon. Wala gyud kong magpadala sa akong kahadlok Sir Kay ug mialay gyud kong pag-ampo aron mahiluna na ang maong nga lalaki. Apan dili gyud kalikayan nga ikapanglimbawt sa akong mga balahibo basta mabalikan ako ang hulagway sa lalaki nga nangabuslot ang naong tungod sa inagian sa bala. Human sa eleksyon, wala gito maswertehe ang line-up sa mga misuroy sa amua. Nabalitaan na lang nako nga lugi di ay sila sa ilahang mga nakontra. Wala sila maswertehe kay kwarta man daw ang gipadagan sa ilahang nakaatbang. Mao na ko mag-eleksyon Sir Kay, dili gyud malikayan nga mabalik sa akong nahuna ang kabahin sa katingalahan ug sa makaduda nga pagpakita sa mao nga lalaki. Dili gyud kalikayan nga mahinumdum ko nga miuban-uban kini sa pagpangampanya sa iyahang mi kandidato nga asawa. Hinuon, ulahi na to nga mga pagpakita ug mga pagparamdam nga ingon ato ang ako ang nasulayan. Diri na lang kutob Sir Kay ug daghang salamat sa pagbasa ug pagpaminaw. More stories to come. Kini di ay si Jana ug maayong adlaw kanatong tanan. Maayong adlaw Sir Kay ug sa mga nagsubaybay aning inyuhang channel. Ako day si Rogelio. Pakitago lang ang ako ang pagkatao sa inyuhang mga tigbasahan ug ilabi na pod sa inyuha pong mga tigpaminawan. Idalit na ko sa inyuha ang istorya nga nahitabo sa amuang dapit. Katuuhan ba kini o dili, pero dugay nakikini nga hungihong sa amuang lugar. Magbalik-balik gyud kini nga istorya kung moabot na pod ang panahon sa eleksyon. Wala ko makahibalo kung unsay insakto na tuig nga nahitabo kini ang ako ang gitampo. Gibasir pod kini nga istorya sumala sa gisugid sa amuang pamilya. Ug para inyuhang masayran ang tanan, diri nako sugdan ang akong istorya. Init daw kaayo Sir Kay ang bangian sa mga milangsa didto sa amuang barangay. Miabot sa punto nga dahas na daw kaayo ang nagkalain-lain nga mga partido kay isig daotay naman sila og pagpanunglo. Ang uban gusto na nga naaylaing mulingkod sa barangay ug ang pikas pod gusto sad nga magpabilin sila sa ilahang pwesto. Kung hugaw man gali ang politika karon, sama sa daw kahugaw sa amuang dapit kaniadto. Pero naabot ang istorya nga aduna daw kung gibuhat ang kampo sa nagpapili pag-usab sa pagkakapitan. Wala sa gyud mi magdahom nga mahilambigit di ay ang amuang pamilya sa ilahang daotang mga plano.
Aminado ko Sir Kay nga ang amo ang kaliwat aduna milahi sa mga mambabarang pero aduna pun mi kaliwat nga ginatawag og tigpanambal o mga albularyo. Storya pa ni mama sa amua na ang kaila daw sa kapitan kaniadto miduol daw kini kang lula namo unya namugos daw kini kay aduna daw kini padautan na tao. Paguna walay hanaw si lula kay lagi idaran na kini unya mo dawat kini bisakin sa muduol basta lang nga naa daw kini iabot inig kahuman sa ipabuhat sa iyaha. Ang amuang lula Sir Kay na ilahan sa tigpadaot ug tigpanambal sa amuang dapit. Si mama po dato higayuna, milakaw daw kuno siya sa ilaha unya wala siya makahibalo na anaaday miadto sa ilahang balay kaniadto. Naayo sa kaadlaw nga nakaschedule unta ang kaatbang ni Kap nga mangampanya daw sa amuang dapit. Apan wala daw kini makadayon kay aduna daw kuno kalit-kalit nga nahitabo. Base sa storya-storya, nagsuka daw ang kandidato tunga-tunga sa ilahang paglakaw-lakaw. Nalipong daw kini. Unya, nakitaan daw sa baba sa kandidato nga adunay mga uhipan nga migawas. Nakitaan sa daw kini ug mga ulod nga miuban sa gisuka nga laway. Medyo na alarma daw ang mga kuyog sa kandidato kay murag gipadautan daw ang maong kaatbang ni Kap. Nasagap kini nga balita ni mama kay atong higayuna gusto unta ni mama nga mahimamat sa niya ang maong magpapili. Dismayado pud ang mga taga-amua tungod sa nahitabo sa maong kandidato. Miabiso na lang kini sa mga tao na kung ma-okay na, mupa-schedule lang daw sila og utro para makaadto gid sila sa amuang lugar. Si Lula sad sa iyahang bahin, naabot daw sa ilahang panag-inistoryahanay ni mama ang kabahin sa umaabot na eleksyon. Dihang nay usa ka gabi nga namilo si mama sa ilahang mga gipanglabhan. Natingala daw si mama kung ngano nasagi daw to sa hunahuna ni Lula ang kabahin sa mga milangsad sa amuang lugar. Nga wala magidunta daw kinipaki si Lula kung maghiskot og mga politika. Dito, gipahibalo ni mama kung si kinsa ang mga milangsad og si kinsa po'y magpasubli. Miingon pa si Lula, namutan-aw daw siya sa mga dagway kung si kinsa ang mga line-up sa mga kandidato. Gusto po daw mahibaw-an day ni Lula nga kung angayan basta daw kini nga piliun. Siguro Sir Kay, adunay abilidad ang ako ang Lula nga makakilatis kini bisan sa pagtan-aw lang og hulagway. Napukaw daw ang atensyon ni Lula dihang nakakita daw kini hulagway nga pamilyar kuno daw kaayo sa iyaha. Puong pa ni Lula, nakita daw kini niya ang hulagway, mga tulo na kasimana ang milabay sukad nga naay may bisita sa ilaha. Nakasiguro gid pud si Lula na mao daw kadto ang iyang nakita kay susama man daw kini sa litrato nga nagunitan daw kuno niya. Nangutana gid daw dayon si mama na kung ngano nakakita si Lula sa maong hulagway. Hulagway kadto sa nagpapili nga moatbang sa kasamtangan nga kapitan. Giisplikahan ni mama si Lula sabay pangutanag balik kung diin kini niya makit-i. Didto, may istorya si Lula na aduna daw kuni usa ka hapon nga naay miduol sa iyaha ug mipaila daw kini na tawo daw siya ni kapitan. Wala ra po daw moalma si Lula ato kay lagi sugo daw kuno kadto sa kapitan nila. Wala ra po mo reklamo si Lula kay sakto ra man pud kini sa hatag pero ang nakaapan lang wala gi kaalam-alam si Lula na kung si kinsa kadto ang gipadautan. Sa ato pa, ikaw di ay ang nagpadaot sa kaatbang ni kapitan ma? Pangutana ni mama kang Lula. Miyango si Lula apan wala gid siya hanaw na ingon ato ang iyahang nabuhat. Grabe man po daw kaigi pang istorya ang gipadala sa kapitan. Gustuhon po daw ni ini nga makapanimalos sa kadaot nga nabuhat. Tungod sa panag-inistoryahan nilang mama, didto na nahibaw-an na anaaday bati nga intensyon ang katong miadto sa ilaha. Miingon dahil si mama na ipabawi daw dayon ang gibuhat ni Lula sa mao nga kandidato. Dali nga miingon si mama na ipahunong na ang ipadaot kay wala daw kuno'y maayo na mahitabo. Usasad, dugay na untang gipaundang si Lula sa iyang nahibaw-an apan gipugos daw kini sa pagbabuhat sa mao nga kaila sa kapitan. Nabala ka pag-ay si mama kay tingali ang nahitabo pag miagi sa mao nga kandidato
tungod kadto sa gibuhat ni Lula. Kita sa ni Mama nga anaa gyud di ay hulagway sa maong kandidato nga nakabutang sa may lamisa dito sa pwestuhan ni Lula. Dakong sayop daw ni Lula kay wala sa gyud daw siya makahibalo nga ang kaatbang di ay kadto ni Kap sa eleksyon. Tungod sa nahibaw-an ni Lula, gibawi daw to dayon ang iyang gibuhat ug hilom lang kini nga giundang. Gisiguro gyud to ni Mama nga nawala na ang barang ug gipahunong na sad si Lula sa gibuhat niini nga pagpangdaot. Pila ka adlaw, nahibaw-an na lang ni Mama nga naulian na ang kaatbang ni Kap ug dili pud makasulti si Mama na kun kaila ba gyud ni Kap ang nagpadaot. Sa pagdiskurso pud sa maong magpapili, naapil sa iyang istorya ang kabahin sa nahitabo nga gipadaotan daw siya. Pero nang limbasa gyud kini nga nakaya ra niya ang gibuhat bisan pa man nga ana ay nanaot o gipadaotan sa daw siya. Aminado si Mama nga si Lula ang gabuhat ato, apan nagpakahilom lang si Mama para wala na kini samok. Human sa eleksyon, nakalingkod gyud daw ang katong kaatbang ni Kap. Nakaserbisyo kinig taas-taas ug daghan kaayog kausaban sukad nga mao na kini ang naglingkod nga kapitan. Si Lula dugay na sad nga mipanaw Sir Kay ug maski usa sa amua wala gyud nangurso nga mosunod sa gibuhat niini. Kay dili pud mi gusto nga ana ay madamay na tao tungod lang sa amo ang sekreto nga abilidad. Diri na lang kutob Sir Kay ang ako ang istorya ug daghang salamat sa pagbasa ug pagpaminaw. Kini day si Rogelio ug maayong adlaw kanatong tanan.